Duha ka patayng lawas sa mga lalaki ang napalgan nga gisulod sa sako sa Dato Angal Midtimbang sa Maguindanao del Sur. Ang mga biktima, pulos residente batod pa sa Davao City. Ano ang report ni Abby Caballero? Gisulod sa sako ug wala nay kinabuhi nga napalgan sa mga residente sa Barangay Mapayag, Dato Angal Midtimbang, Maguindanao del Sur, kining duha ka lalaki pasado alas 5 sa buntag adlawng Miyerkules. Gila ang mga biktima nga sila si Eugene Michael Tenazas Jr., residente sa Matina, Davao City, ug Rodford Uy, residente sa Ulas Crossing, Davao City. Nabuksan na po namin kasi sinilit po nila sa sako ng malaking lalagyan ng simento eh. Nung binuksan po namin, tapos pinadala po yung mga picture sa mga pamilya at yung ako na-identify po nila. Atol sa inisyal nga pag-examine sa Regional Forensic Unit sa mga patayng lawas, wala sila'y nakit ang mga samad dinunggaban o pinusilan. Ana-ana sa state of decomposition ang lawas sa mga biktima. Layo matod pa sa kabalayan ang lugar asa napalgan ang mga biktima. Ginasuta pa sa kapulisan kung sa samang lugar gibuhat ang krimen. Wala naman pong nailagay na may mga sugat sila, may mga tama. Ang sinususpect lang po nila may mga tali po sila sa liig. Parang Sinakal. Yung pinag-inahan po namin ay ginawa sa ibang lugar at kinapon lang po sa aming area. Sa karon nakig-koordinar na ang kapulisan sa banay sa mga biktima o ginasuta pa ang motibo sa krimen. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.